si Mananghilin eh. Good morning, madong buntag. Madong adlaw sa tibok kalibutan, danipod ko. Ako ni si Mananghilin, kawan si Norije Antipas. Kuan, Martis na ron, basit kuan, mga sadadlaw, halinihat si Buri sa ilaha. Kaya hang Madam Dani, busy pa, di pwede sa mo ulit luto, kang kauban po, punto pasalig mo luto. Hindi raraman to siya, serve. Nanap ko Dani lagi karon, alas 5 pa. Magluto ko ron, upuan, gapon, nagluto ko karon. Uli ko na yung rep, huwag siyang maluto. Kaya ka din sa karep, ano yung Madam ron. Iwasan na niyang mga lutoon dali, na siguro yung paklay dali. Ay, ang unang luto na ron gulay. Gulay sa kuona. Gulay, magsabaw na pupong. Bangos, gapon, gisigang man, karon sa puon. Magkuhan ko, walbakwa. Maatos ng walbakwa gapon kay na may tiguang yung kaon, yung maglabinta, pero kung magingipon. Katawa dito nga po. Silang kauban, kakamipon. Magsugod sa ulan maghaling sa ko. Hindi kaka. Guys, bahay po ningabot si Kuan, Lim, Bohol, o City Rivers. Aling. Limbo. Ulit na diha. Ulit na rin. Up na. Kapo. Magminudo. Minudo dekron. Libro. Mali mong paklay nga baka. Muli ba nga wakailan ni? Libro sa baka na, puli sa baboy. Pinuha ni sa
Anis baboy. Wa dinis baboy na ni sa baka o gabaw. Kabayo. Kanding. Ano ba yung kanding? Tel? Ayan. Kanding nga ni. Baka. Kabaw. O. Nawoy. Bilulot na kabayo. Baboy. Nawa. Ang sunod sa baboy. Kaya nga. Like na sunod sa kabaw. Yan ang lutuan para ugma. Ang grade. A few moments later. Salamat sa Ginoo. Wala jud luto. Nasis naman to. Away na ko sa hang patahi. Sarap din patahi, palipat man ko. Tahebe ang tanawan. Dapat na may ni story. Bahaw na. Tandaan na mo. Ano, manok? Ano na eh? Manok. Bago po. 40. 40? Bisaya? Di uy. Sabi ako, inunan. Lamig pa. Paham ka? Sinabaw nga bangos. Oh, manok. Oh, demis madam. Sama ka madam. May gagawang guwapa kikusgan. Wala yung drive. Si Madam Magaw, midwife sa Alicia. Asa din mo duty ron? Tadlon. Nilabay mo nun eh. Gusto mo mo? Gawin mo gihay. Nasa dito? Labing angay, buwagan mo dito ba? Buang ka. Agu-agu. Agu, pag Agu, limpo ano? nalo pa rin mga utsara ka binali. Kasi hindi, pupunta ako na. Ibaliw niyo yung utsara. Ha? Binaliw niyo yung utsara? Hindi na. Ano naman gibali? Tagsa-tagsa sila. Minsan ki. Kalawiti di na siya. Sumbong ra si mong agaw nagbinali na pug ka. Inawa. Ano yung kamatay yung nagibali? Balihan doon. Oo, hindi na siya. Yung mga anong kiri, yung lagla, ang ditulong. Ha? Mga kiri no? Ang ubo na ganit ko. Yan na. Ganda may tubig. Kaluma, pagsilin sa mga dam ng tubig. Depensa mo lang sudokon. Sagra, di nagmadam mo. Wala na may... Di na matus ka. Papadigay mo nga ito day. Kalau semakin mulai ikan berbelaran. Karaho ka. Ay Mabong tao. Inuang ka ba? Ang. Nilinura ka. Eh. Si Moy Moy. Pwede natin. Ha? Tingin video lagi oh. Maluin ito lagi. Di ako cashier. Tel. Pila ko na ila ha.
Ang video si Mau, kaya ni vlog si Mau. Ha? Sarado? Pinatel? Amo na sobra. Oo, juwa na. Salamat. Ayun na, di tayo bitin po. Babahin ba? Buyag. Natay ko ba? O yan na. Muli customer, magsalin og coke sa tindira. Labi na si Mau. Oh, napala ko sudan libre. Kagaling ibigay para nito. Labog kag. Asa ba ito lore? Diyan lang sa Olimpio? Yung mga hikaron. Yan ay ingat to kahapon. Ay mapahilo. Ga. Kisabaan. Hadlok ka makasakit. Lailo. Ay, ako. Sakit. Wala. Karaho ka. Ala. Wabong tao. Inuan ka ba? Nuang. Silino ra ba? Sakit mo din ko ta. Ay mo moy. Si Moy Moy. Be, natin. Ha? Tingin video lagi oh. Maluin ito lagi. Kaya to. Di ako cashier. Tel. Pila ko na ila ha. Ang video si Mau, kaya ni vlog si Mau. Ha? Sarado? Pila tel? Amo na sobra. Oo, juwa na. Salamat. Ayun na, di tayo bitin po. Babahin ba? Buyag. Natay ko ba? O yan na. Muli customer, magsalin og coke sa tindira. Labi na si Mau. Oh, napala ko sudan libre. Kagaling ibigay para nito. Labog kag. Asa ba ito lore? Diyan lang sa Olimpio? Yung mga hikaron. Yan ay ingat to kahapon. Ay mapahilo. Ga. Kisabaan. Hadlok ka makasakit. Lailo. Ay, ako. Sakit. Nagkuha na. Sa kuno? Kuha na. Bigong nagbagdo na po. Gusto na rin kaon. Tagapiliti. Agad pwede po matang-tang po ba? Iandar ng daan, no? Iandar ng daan ng siminto. Nagkuha na. Sa kuno? Kuha na. Bigong nagbagdo na po. Gusto na rin kaon. Tagapiliti. Agad pwede po matang-tang po ba? Iandar ng daan, no? Iandar ng daan ng siminto.